The names, characters, places, events, and incidents portrayed in this story are entirely fictitious. Any resemblance to actual persons, living or dead, or real-life events is purely coincidental. This is a work of fiction created solely for entertainment purposes and is a product of the author's imagination. Rapido! Hindi! Bayi ako! Nahidlaw naman ako sa imo, Ronda. Kanami naman sa imo ayagon. Ginsipa mo ako sa sulok-sulok. Napunuran gid ako. Ang iarmas! Kuhaon ko! Anibal! Ang armas ko! Bayi ako! Ba't ko? Agawan mo pang armas ko, ha? Buyi-ini! Hindi ko pagbayan! Nasilingan ka, buyi-i! Bang! Oh. Naglapok ang... amat yan. Nagapulang akong dugan. Ronda! Ako ang naigos ng paglupok sa... Ronda! Nag-aagay ang dugo sa yadughan. Ronda! Ano kay ginagaw-agaw mo pang ako na armas eh? Diyos ko! Patawaran ako sa... mga Ina siya! Handa na mga tinawo, boss. Sige. Malakat na nga daan kita sa area. Agad nyo makapreparar kita dito sa maayo. Men! Sir! Yes, sir! Sir, yes, sir! Ma-pull out na kita! Kadtuan na nato ang lokasyon nga labayan sang target. Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Sige, Monik. Pahibala si Amanda nga pakadto na kami sa area. Oo, boss. Okay, men! Let's go! Yes, sir! Go, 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 go! Maghalong ka, ha? Para sa inyo. Sige, muna na ako. Tawagan ko si Amanda. Hinali lang nasulod sa pinsal ko si Ronda. Hindi ako makapati nga mahimo mo ni sakon, Ronda. Abi ko anay kung ikaw ng babae para sakon. Gali kay ginhampangan mo lang ako. Wala gid ako maguna-una. Gakabigon mo man ako pareho sa mga customers mo nga nagagamit sa imo. Anong pamatsyag mo sakon? Wala ba natyagon? Ano ko ba to? Robot? Oh, Ronda. Nga nakilala pa ka. Si Selena. Ginapaypay na niya ako. Nga ayhan. Magawa na ako din sa auto. Kagkatuan ko siya. Oo, matuod, no? Dapat ginkadtuan tagid si Ronda sa personal kung patay na matuod siya kung hindi. Pictures lang ang ginpadala ni Rapido sa aton. Pwede na mahimo ina sang AI. Labi sa tanan, wala pa kita balita nga nabatian nga may nasapon nga babayi, kag isa na kabangkay. Tawagin si Rapido. Pamangkuta siya kung di niya gindala ang bangkay ni Ronda. Pakadto na kami sa area. Ang hitman. Ato na siya sa area. Very good. Padulong naman kami. Ang iya lang gid-target sang hitman amo ng package. Si Soren. Kabalo na siya sang iya buhaton, Boss Amanda. Saligan ko gid na. Yes, boss. Sana siling ko na. Mas saligan gid ang aton hitman. Sige. Update na kakaron kung ara na kami sa area. Pwede mo bala akong mahatagan sang iya number para makakontak kanay kami? Ang balon ko siya, nay, boss, kung pwede mahatag yung numero sa imo. Nga apa? Nagapaniguro lang siya, boss. Hindi siya luyag nga ma-expose eh. Sige. Kung magpasugot siya nga ihatag sa ako ng iyang numero, i-message mo na lang dayon sa akon. Handa na ka mo? Yes, ma'am! Handa na kami, sir. Ready naman ang package, Commander. Malakat na kami. Maghalong ka mo, Shara. Kinahanglan madala ninyo nga safe ang package sa aton safe house.
I-confirm sa akon kung ara ka na sa area. Ari na ako sa lokasyon. Sa target area para sa ambush. Nagapangayo sang numero ang aton benefactor. Pwede ko mahatag sa iya o kung makakontak siya karon sa imo? Sige, ihatag sa iyo. Good. Sige, Odessa. Patawgon ko siya sa imo. Sige, mawalat ako sa tawag niya. Ah, sige. Ihatag kong number mo sa iya. Ready ka na? Ready na ako. Sige. Ipasulob sa iyang vest. Oh, Sarah, dali ka. Ipasok-sok ko ini sa imo. Sige. Medyo mabugat ini ha. Double time. Kanugon gid sa imo, Ronda. Imbis nga may hampangan pa ako, nalimunaw pa. Kanugon gid. Kanugon sa imo, Ronda. Di na kamo. Malapit na lang sa area. Kamo, Amo man. Kitay na lang kita. may nakita bala ka mga hitman? Mayara na. Kagato na dito sa area. Nagahulat sa convoy. Ano oras sila malabay? Suno sa info, 2 a.m. ang halin nila sa bureau. Kinahanglan ang una naton nga mission ngayon eh. Mangin successful, Amanda. Kompleto rekados ang aton lakat. Matigayon gid nato ng misyon. Bureau ang masumalang ta. Kag anad sa pagpakig-away ang mga ini. Mga elite fighters man ang mga tinawo mo, hindi bala? Naku, ang salig ko nga malutos naton sila. Nagasalig gid ako sa aton grupo, Jeb. Sige, update lang ako karon sa imo. Bye. Sige, Amanda. Bye. Nasanda sa ako ni Kim ang numero. Tawgan ko ang hitman ngayon ni. Sino ayhan ang hitman ngayon ni? Hello? Amanda? Yes. Ako matuod. Ikaw ang hitman? Ako matuod. Kabalo ka na kung sino ang target mo. Kilala ko na ang target. Siya lang ang target mo. Kung mapatay mo na siya, bisin, mangindulaan ka na, okay gid. Amo inang himuon ko. Kung mapatay mo na ang target, ipadala ko lang kay Kimberly ang bayad. Nabaton ko ng katungan. Kuhaon kong for ko na patay ko ng target. Matuman ina. Siguruha lang nga mapatay mo. Isa lang kabala ang uyang ko dili. Lauman ko ina. Makalaong ka. Sige. Hulaton ko ka mo dili. Sige, hitman.